The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing us under of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study nining adlaw, sa mas naandan, ginahanglan ang atong pagsugid sa tanan to mga salang nabuhat ng adlaw. So dili kini makahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios, kay ang balang Espiritu Santo dili siya maka-function sa iyang ministry pagtudlo kanato sa iyang kamatuoran kun ana ay nagababag nga mga sala. Busa atong gamiton karon ng 1 John 1:9 nga nagkanayon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pay kalwasan, giagda ka sa pulong sa Dios, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. So, di ta maglangan adto dayon kita sa hilom nga pagampo. Let us pray. Magampo ta, bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo kini timaylan nga ang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon pa sa paglihok, ug busa nagapasalamat kami dako niining adlaw diin kami makapahimulos na usab sa imong grasya, pagtuon, pagkat-on, pagtuo, paggamit sa imong mga pulong. Ubani kami karon ning adlaw, tudloy kami sa imong kamatuoran, tangtanga ang mga babag nga niya sa mga nauna, aron kami makapunting lang gyud sa imong igatudlo kanamo ning adlaw kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga silingan, mga igsuon diyan ni Kristo or fellow believers. Welcome na usab. Kay padayon ta sa atong dupot nining atong uluhan nga pagtulunan nga giuluhan kini o the doctrine of the divine Dynasphere. Okay, nasayo ta kung sa kining Dynasphere. O kini ang atong dapit nga giandam sa Dios kanatong kapuy-an samtang niya pagita ni ining kalibutan. Okay, apan kini dili ni kay literal nga dapit kundi it is a mental attitude. Because ang Kristohanon nga pagkinabuhi, sistema kini sa pangunauna. It is a mental attitude life. So mo na, kini atong una-una mo'y tumong sa pulong sa Dios. The divine viewpoint should stay inside our mind. Dili tawhanon, kundi Dios non. Okay? So, palihog abri ka na imong Biblia. Diya sa 1 Timoteo 2, 1-4. Okay? Just keep those pages or verses. Kini, sa kinatibukan, versikulo 1 ngadto sa 4, this is an exhortation to all believers. Diha sa versikulo 4, ang Dios nagapadayag sa iyang kabubuton nga ang tanan untang mga tao maluwas.
God wills that all men be saved. Now, unsa ano ito pagkaluwas? Pinaglamang paggamit sa atong pagtuo o ngadto sa tumong sa maong pagtuo nga makaluwas nga mao si Ginoong Jesucristo. We use faith in God's Word by hearing the truth. Romans 10:17. Now, sa atong isgutan kagahapon, ato maningin lakbitan, no? Proverbs 10:27, nagisgot kini of fear of God. Now, kining fear of God, kini bang kanang pagkahadlok sa Dios? Dili man gini kay sa atong literal nga naibawan nga kahadlok. Kay kining pagkahadlok sa laman. Kining fear of God dinhi sa maong bersikulo, nagpasabot kini og atong pagtahod, pagtamod, respect, reverence, and honor ngadto sa Dios. Mao na ibut pasabot. Now, tuod na ay bersikulo diha nga nagkanayon nga if we follow God's mandate, kung sundo nato ang mando sa Dios, pinagi sa pagtuon sa iyang pulong, ang atong kinabuhi will be lengthened. You see? Mapataas. Now, Proverbs 14:27 po, naghisgot kaya pong kinig fear of the Lord. Okay? Sa tibut pasabot nining fear of the Lord, pagtahod, paghatag og dungog, paghigugma, pagtuman, paghimaya, pagtamod. Mao ni mga synonym kining fear of the Lord. So sugod karon ayaw una-una nga kana literal nga fear of the Lord. No, mahadlo ka sa Dios. Kining maong kahadlok nagpasabot sa katong akong gisaysay, di padugay, pagtahod, paghatag og dungog, paghigugma, pagtuman, paghimaya, pagtamod. Kay diyan sa Juan 14:15, ang pulong sa Dios nagkanayon nga, if you love me, you will obey my word. You see? Kung imo akong gihigugma, then musunod gyud ka. Mutuman ka sa akong mga pulong. Versikulo 21, he who has my word and obeys me loves me. And the Father, sunda lang na kanang maong versikulo, and we will disclose to them those who have my word and keep it. Now, tinod, we truly love our Lord Jesus Christ once we are able to develop our personal sense of destiny. Now, when can we truly say, kano sa amang ito makasulti, niining alawiton manggani ka na, what a friend we have in Jesus. Tubang? If we have been seeking the things above. Numdum ka? Itong isgutan man ni gahapon. If we have been seeking the things above by advancing in our unique spiritual life. Unique. Dili kasagaran kining matang sa pagkinabuhi ng espirituanon. Espirituanon, magod. Now, at tutas 1 John 5:2-3. For this is the love of God, who is the object or the subject. Now, kung ipahimutang gud nini mo sa gitawag plenary genitive, kini nakahulugan og for this is the love for God. Mao ginay buot pasabot. Love of God, love for God, lahi ang love of God ug love for God. Kining love for God, this is a result of the love of God. Karon, tungod kay naaman gipahimutang kini sa plenary genitive, mahimo ni
bali-balihon nimo. It can be reversible. Colossians 3:1, kining maong bersikulo, labihas kadaghan ining doktrina nga patin-aw dinhi. One of them is positional truth. I hope by this time na sil-sil na gyud nimo, nagsabtan na gyud nimo kining positional truth. O sa lagtod kung pagasulti kining positional truth, mo na'y kahimtang nato sa pagkakaroon nga mao ang kamatuoran. Unsa man kini? Kamatuoran nga tinuod nga kahimtang nato. Kita nadugtong nahiusa na kang Kristo ingon nga tong manluluwas. You see? And we are already reconciled to God. Kay si Ginoong Jesucristo man ang mibuhat ni ining maong pagpasiguli ka nato ngadto sa Dios. Kay nahimulang mangunta. Kay mga kaliwat man tas binhi ni Adan. See? We are descendants of the seed of Adam, so napanunod nato itong salang panunod doon mo bito ng formula nga Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Ang pasabot sa spiritual death unsa? Pagkahimulag sa tao sa hingpit gikan sa Dios. Hingpit. Sumo na spiritual death. Nahiagom tang tanan. Umikan sa nabuhat nila ni Adan sa babae. Now, usara ka solusyon. Usara yun. Way laing solusyon. Nga kita mahibalik, mapasiguli ngadto sa Dios. Pinagi lamang sa atong pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga atong Dios ug manluluwas. Maura, wa na mausab na nimo. Dawat ka ba niya na o di? Basta kay mo ka nang gibuhat sa Dios alang sa tao. Kasi grasya ka na. In fact, that's a gift. The greatest gift that God is giving to mankind is His only begotten Son. Nga dito nagpakamatay ito sa cross aros pagbayad sa atong labihang dako ang utang. Umikan sa atong pagkamakasasala. You see? Namatay siya. Siya ay gihukman. Ang atong mga sala nga dito gihuwad ngadto kaniya gihukman sa Dios. Inay kita'y hukman, si Ginoong Jesucristo mo ay mipuli ka na to. You see? Kita ni mo nang unsa ka minungdanon ka ng maong buhat ni Ginoong Jesucristo sa kaluwasan. Nya imo lang ng dili tagdon o magpasagad ka lang sa imong kahimtang nga imong naandan magkaha. See? Ang pulong sa Dios mao mangyud ang atong sundon. You see? Dili ang pulong sa relihiyon, gitudlo sa relihiyon nga mo kanay opposite sa kamatuoran. Okay, so Colossians chapter 3 verse 1 has a lot of doctrine that is explained there. O usa niya na mao positional truth. Ang pulong sa Dios God na kanayon man lagi diha. Keep seeking. Padayon sa imong pangita gyud sa kanang angay nimong pangitaon. Keep seeking, zeteo. Inumdum ka? The Greek word is zeteo. Seek the things above. Now, keep seeking, diha lagi na ipaymutang nila sa Grigong pulong nga na sa imperative mode. Sa ibut pasabot sa imperative mode, it's a mode of command, mando, sugo. Apan kini conditional. So, dunay duha ka mga butang. Tood, as a review. Dunay duha ka mga butang sa ang nag-una gyud ni positional truth. Sa ito binisayan na ito nini, ang imong kahimtang nga matuod
sa imo ba karong kahimtang, nadugtong ka na sa Dios, pinagi siyang pagtuo kang Kristo. So that's the first, positional truth. And then the second is keep seeking the things above. Pangita ka nunay. Padayon sa pagpangita sa mga butang at tuwa sa itaas. Now, sa diyang si Ginoong Kristo nabanhaw, of course, misaka siya sa langit, human sa iyang pagkabanhaw. So do we, believers. Kita usab. After we are resurrected, mo saka kita ngadto sa langit, above. Zeteo is in the customary iterative present. Customary meaning mo inandan. Ang iterative, balik-balik, subli-subli. Now, following the mandate or not following it of Colossians 3:1 is a matter of priority. You see? Narasi mong pagpili. Kinabubuton lang yun ang mong pagpili din. Why pugos? It's a matter of priority. And it further is a matter of motivation. It's a matter of motivation and right priority. Ang motivation, sa may Visayan, pagdasig, motivation is inducement, enticement, encouragement, incentive, influence. Now, niya pananglitan, unsa may nagadasig kanimo nga sa pagsimba. What motivates you to come to church? Tubag? Ang gustong tubag. It is your love for God. And what motivates you to love God? Mao na isunod follow-up question. Unsa may nagadasig kanimo sa paghigugma sa Dios? Now, either by Bible doctrine or by the last pattern of the cities and boils down to do human good. You see? Musangpot manguna sa pagbuhat ng mga tawhan ng mga mayo. How do we know what is our motivation and what is the right motivation? Ang pulong sa Dios. Nga buhi, nga galihok, nga gamhanan. You see? The Word of God is alive and powerful. Hebrews 4:12. Now, bisag unsa atong buhaton sa kinabuhi, will always go down to motivation. Basta, it is Bible doctrine that judges our motivation. Pangutana, where does motivation come from? Diyan man gikan. Well, tubag from what you know in your Christian way of life. You see? So kung wa ka magtuon sa pulong sa Dios, kaya wa man kay gana lagi, then unsaon man nimo kanang pagkasayod sa tinuod ug matuod yung pagdasig diha kanimo. You see? Kaya kung mga gipangutan, where does motivation come from? The answer is from what you know in your Christian way of life. If what you know are the absolutes in God's Word, ang imong kadasig dili maapektahan by anything in life. Dili gyud. It is therefore God who motivates us, not we to motivate God. Of course. Now what a joke that it is we to motivate God. Katawanan ka na. Now mo bitaw na nga na versikulo diyan sa pulong sa Diyos. We love Him because He first loved us. Now, of course, that also comes from motivation. Diba? Now, through divine revelation, through God's Word, that God motivates us. Ayaw gyud kalimot. Hinumdumi kini kanunay.
capacity to receive God's blessings in time. Mao ra ba ni nga itong tumong na makabot nato ka ng katakos sa pagdawat sa mga panalangin sa Dios. Dinhi nga itong kinabuhi karon. God operates us on the basis of integrity. He blesses those who have now the capacity. You see, that's the key. Katakos. So, ang Diyos nagamando ka na itong mga magtotoo nga makabot unta na to ang espirituhanong pagkahamtong nga mao kini ang the stage of capacity. It is reaching the stage of personal love for God that we are truly motivated to love God. It is by studying, metabolizing, believing, and applying God's Word that we can truly love God. Sabot? Kaya ang Diyos na kanayon, if you love me, keep my commandments. So akong baligon, God operates on the basis of integrity. Dili ra ba siya maapektahan sa decisyos tao. He is not affected by the decision of a person to believe in Christ or to reject Him. Kaya naman kagawasan ng tao sa pagpili. Dili mamugos ang Diyos, oy. Dili. Iya kang hatagas kasayuran. Aron, mao na imong basihan sa imong paghimo og desisyon. Mutuo ka ba? O musalikway ka ba? Mao na nga itong gibuhat adlaw-adlaw. Aron makatungdan na itong daghan, dugang pagyud. Nga mga kamatuoran nga mo'y magadasig ka na to. You see? So, unsa may magadasig ni mo sa pagtuo? Nga wamang yung kay alamag kinta sa kabubuton, pasidaan, ang tuyo, plano sa Diyos ay mong kinabuwala. Wa kay ideya. Kasabot ka. Mao ni ako mong gidasig kamong nagasunod ning atong ministry. Because this is one of the thrusts ni ning atong ministry. To lead people to Christ. How they would know who and what Christ is. Who and what God is. Kay, unsa malagi nimo pag base sa imong mga desisyon, where do you base your decision? Kung wa kay kamaturan. Wala. So, mao nang unsa kabililhon kini atong pagtuon sa pulong sa Dios, pagkat-on, pagtuo, paggamit. Unsa man nimo paggamit sa kabutang wa nimo ilhi wa man nimo matuuhi. Wa kay kasayuran. You see? Ignorance of truth is ignorance of Christ. Ignorance of Bible doctrine is ignorance of God's plan. All of those. Magkatay-katay na ng mga pangutana diha. See? So, ang Colossians 3:1 includes the doctrine of motivation. Kita niyo mo? Motivation is very important in our spiritual life. Mark that very well. Ato ni padayon ugma, dini kita muhunong og sipyat sa pagsunod niini. Magampo ta, amahan na mga Dios pasalamat kami sa imong grasya nga among gipahimuslan nining adlaw. Bani kami sa among paggamit nini sa among adlaw kasinatian sa kinabuhi. Nga kini magagiya kanamo sa among Kristohanon nga pagpadayon, pagsibog ngadto sa unahan in our spiritual momentum. Dasiga pa kami, O Dios, nga kami magasibog gayud sa unahan, dili mo atras sa among
pagkinabuhing Kristohanon. Kay imo mang kabubuton nga ang tanang mga magtotoo mahimo mga mananaog sa kinabuhi. Salamat niining among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.